Hello, may buntag sa tanan. Kumusta man mo diha nga naa sa Rio Buhok? Pinapa nga ang Ginoo kanunay maguban kaninyo o dawatan ninyo ang ako ang greetings kamong tanan nga naa diha sa Rio Buhok, diha sa Annex. Naot pa nga ang Ginoo magauban kaninyo sa inyong pagsaulog, meaning October 30 sa inyong celebration. Sa dili pa kita magsugod, mag-ampo kita ang ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong iduko ang atong mga ulo ug mo duol kita ngadto sa atong Ginoo. Ginoong Dios among langitnon may gugmaon among amahan. Nagapasalamat kami kanimo o nagahimaya kami kanimo bisan taliwala sa daghang mga kalisdanan, pagsulay, balatian. Masense namo ang imong presensya. Nga ikaw haduol dinhi kanamo ug kanunay kang nagatanaw kanamo. Ang akong pagampo, Lord, na nining adlaw Ginoo sa among pagsaulog, hinaot pa nga ikaw panalangin o magahatag kanamo o inspirasyon, encouragement nga taliwala sa mga pagsulay nga temporaryo lamang na side ni Ginoo nga ikaw naguban kanamo dili minimo biyaan. Ginoo mo kanang among blessed assurance, mo na ang ang gisaligan, ang imong mga pulong, imong mga saad. Among gipasalamatan kining tanan. Amen. Amen. Okay, hinaot pa nga sama sa atong naandan niadtong panahon nga wala pay COVID-19. Doon na tayo mga pagsaulog sa Nakuko Week. Nga akong pag-ampo nga nining panahon sa pagsaulog nato bisag wala tay mga bisita, pero ang Ginoo naguban ka nato. Hinaot pa nga kamong tanan nga nagapaminaw nining mubo nga mensahe nga gusto na ko isulti kaninyo, masinati ninyo ang pagmahal, pagigugma sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, kung natay Biblia, atong ablihan atong Biblia dinhi sa John 3:16. Dunay gisulti ang pulong sa Ginoo dinhi sa John 3:16. Akong basahon, ingon pa dinhi sa John 3:16 nga kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang bisan kinsa nga mutuo kaniya dili mawala kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Akong osbon, kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Igsoon, karong buntag gusto nako atong tun-an kining gitawag sa English pa atonement or pagtabon sa mga sala, no? Unsa man kining atonement o unsa man kining pagtabon sa sala? Mao kini ang gibuhat ni Jesucristo sa iyang kinabuhi o kamatayon aron kita makadawat sa atong kaluwasan. Kini nga pulong atonement nagpasabot kini nga si Jesucristo namatay aron mabayaran ang atong mga sala didto sa krus. Okay? So, ang maong pulong atonement nga sa atong pinulungan pagtabon sa sala, kini mao ang pulong nga nagpasabot nga si Jesucristo namatay aron mabayaran ang atong mga sala didto sa krus. Unsa man ang rason nga nag-aghat o nagdala kang Kristo didto sa cross. Yani siya sa kalibutan ug mamatay para sa atong mga sala. Unsa man ang rason, unsa man ang ultimate cause niya na.
Dunay duha ka butang na akong gustong hisgutan karong adlaw. Una, ang gugma sa Dios. Ingon pa sa John 3:16 nga atong gibasa ganiha, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug sa ingon niini tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Gihigugma pag-ayo sa Dios, ikaw ug ako, ang kalibutan. Ang ikaduha, mao nga ang katarong. Tinuod gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma. Apan ang Dios matarong. Ang iyang katarong o hustisya nanginahanglan ug paagi aron ang multa o silot sa atong mga kasalanan mabayaran. Ingon pa sa Romans chapter 3 verse 23 ngadto sa 26, ingon dinhi nga gipasabot ni Apostol Pablo nga ang hinungdan nganong gipadala sa Dios si Kristo aron mahimong halad sa pagtabon sa sala, aron mapasaylo ang sala pinaagi sa iyang dugo. Ang katarong o hustisya sa Dios nanginahanglan og paagi aron mabayaran ang silot para kanato. Kay dili man kita pwede makigsandurot sa Dios kung wala mabayari ang atong mga kalapasan, atong mga kasalanan. Ang silot sa sala o ang multa sa sala. Sama ni anang natay kurinte, gikabitan kitag kurinte sa atong balay. Apan tungod kay pipila ka bulan, wala pila na ka bill ang milabay, wa gihapon ta kabayad, putlan tag kurinte. So walay siga, walay suga, walay power dinhi kanato. Naputol ang atong gitawag nato o connection sa Davao Light. Ingon pod niya na sa dihang nakasala ang tao, sa dihang nakasala ikaw ug ako, naputol ang atong connection ngadto sa Dios. So ang Roma 3:23 ngadto sa 26 nagpahayag nga gipahibalo o gipasabot ni Apostol Pablo ang hinungdan nganong gihatag sa Dios sumala pa sa John 3:16 nganong gihatag sa Dios ang iyang anak dinhi kanato aron mahimong halad sa pagtabon sa sala, aron mapasaylo ang sala pinaagi sa iyahang dugo. Versikulo 25. Ang halad o ang sakripisyo nga nagdala o nagpasan sa kapungot sa Dios didto sa krus, mahimo kini nga halad pasiguli para kanato ug mahupay ang kasuko sa Dios. Ang Ginoo nasakitan siya, nasuko siya, napungot siya tungod sa paglapas sa tao sa iyang mga kabalauраnan. Ug ang bugtong paagi aron nga kana mahupay mao ang pagbayad sa atong kasalanan. Ingon pa sa Romans 3:23, kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Kitang tanan nakasala, muna ang kapungot sa Ginoo miabot dinhi kanato. Ang maong halad sakripisyo magpakita nga matarong ang Dios. Og tungod sa iyang pasensya o pag-antos, pagkamainantuson o pailob, iyang gisayloan, gilabyan lamang niya ang kasalanan nga nahimo kaniadto. Nagpasabot nga dito sa daang tugon ang mga Hudiyo nagahimo silag mga halad aron matabunan o mapasaylo ilang sala. Pero igsoon dili pa kato ang ultimate nga paghalad o sakripisyo. Adunay gisaad ang pulong sa Dios nga adunay usa ka halad nga kausalang nga mao kana ang halad ni Jesus dito sa krus, ang iyang sakripisyo. Paghatag siyang kaugalingon, dadon niya diha siyang lawas ang atong mga sala ug siyang miangkon sa silot sa penalty of our sin.
Busa nga igsoon gikinahanglan nga mamatay si Kristo aron mabayaran ang penalty o ang silot sa atong mga sala. Pero ang pangutana, gikinahanglan ba gayod ang halad aron matabunan ang sala? Una sa tanan, angay natong masabtan ang igsuon nga importante kini nga matugkad nato. Ang tubag niya ng pangutana duha ka butang. Para sa Dios dili kinahanglan kayo. Nga naman, dili kinahanglan sa Dios nga luwason ang bisan kinsa nga tao para kaniya. Nga naman, kung masabtan nato ang gisulti sa pulong sa Ginoo sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 4, giingon dinhi kay kun ang mga anghel nga wala gani sa iluwi sa Dios sa diha nga nakasala sila, apan gitanggog gani hinuon sila ngadto sa impierno o gibalhog ngadto sa mga lungib sa kangitngitan o gitagana hangtod sa pagpaghukom. Kung matugkad nato kanang maong bersikulo, masabtan nato na igsuon, no? Matugkad nato nga mahimo usab kana sa Dios kung gustoon niya uban ang hingpit niya nga hustisya, pasagdan lang ta niya sa atong mga sala ug magpaabot kita nga mahinukman. So pwede niya pilion nga dili luwason ang tao sama sa iyang gibuhat sa mga anghel nga nagpakasala. Sa ingon niini, dili gikinahanglan ang halad sakripisyo aron mapasaylo ang sala. Apan muni nindot nga bahin igsoon. Apan ang Dios ingon pa sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Sa diha nga ang Ginoo nagpakita sa iyang gugma kanato, nagpahayag siya sa iyang gugma dinhi kanato, mihimo siya desisyon sa pagluwas sa tao. Nan makita ug mabasa nato ang mga pipila ka mga bersikulo sa Biblia nga nagpahayag nga walay laing paagi tungod niya ng maong desisyon sa atong magbubuhat nga Dios nga iyatang higugmaon. Walay laing paagi aron mahimo niya ang pagluwas kanato kundili pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang paghalad o once and for all nga sacrifice ni Kristo didto sa krus. Busa ang halad sa pagtabon sa sala bisan dili gikinahanglan apan ingon nga epekto sa iyang desisyon o resulta sa maong desisyon sa Dios. Luwason ang tao, although dili tanan maluwas, nahimong mahinungdanon o gikinahanglan gayud. Kini gitawag na consequent absolute necessity view of atonement. Moni ang mga pangunahuna sa mga teologyan. Consequent absolute necessity. Gikinahanglan og mahinungdanon nga mabayran ang silot sa sala. Ug aron mahimo kana, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, si Jesucristo, para kanimo ug kanako. Makita nato ang kamatuoran ni ana didto sa Harden sa Getsemani, sa dihang nag-ampo ang atong Ginoo sa wala pa siya gitaral, gibunal-bunalan, gisilutan o gilansang dito sa krus ug namatay. So wala pa na may tabo, nag-ampo si Jesus ug miingon siya, Amahan, kun mahimo isaylo kanako kining kupa, apan dili sumala sa akong pagbuot, kundili sa imong pagbulutan. Kini nga pag-ampo nga gisulat ni Mateo nagpahayag nga dili posible para kang Hesus
ang paglikay. Dili gid siya pwedeng mulikay sa kamatayon dito sa krus. Nga taliabot sa dili madugay. Kung iyang buhaton og tumanon ang maong buluhaton nga ginapabuhat sa amahan kaniya, kung ang buot siya nga ang tao, buot niya nga ikaw ug ako maluwas, malukat para sa Ginoo, gikinahanglan mamatay si Yesu Kristo dito sa krus. Nasabtan ni Kristo Jesus ang plano sa Dios para sa kaluwasan sa tao. Gikinahanglan nga ang Mesiyas nga mao si Kristo mamatay para matabunan o mahugasan kita sa iyang dugo ang sala sa tao. Igsuon, gikinahanglan ba gyud nga mamatay si Kristo? Oo, igsuon. Kitang tanan, aduna tay tulubagon ngadto sa Dios. O kung sa atong kaugalingong paagi o sa atong kaugalingong pagbulutan o sa atong paningkamot aron kita mapasaylo sa Ginoo, dili kita mapasaylo sa Ginoo tungod kay kita makasasala. Apan gigugma ka sa Ginoo, igsoon. Tungod kay di man nato mahimo, dili nato mabayaran ang penalty o ang silot sa atong kasalanan. Gigugma man ka sa Dios. Ang ato unta nga padulngan kalaglagan sama ni adto mga anghel nga misupak ug milapas sa iyang kasuguan. Sila gitambog ngadto sa mangitngit nga kailadman nga diin nagpaabot kanila ang paghukom. Tungod sa iyang dakong gugma kanimo ug kanako, mian ni si Jesus. Namatay dito sa krus. Nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Aron ikaw ug ako maluwas. Igsoon, ang mensahe nako para kanimo niining panahon sa paghinumdum sa National Correction Week. Nga igsoon kanang imuhang pagpuyo diha, kanang imuhang pagkabilanggo. Usa ka na kapaagi sa Dios aron ikaw mahigmata, aron ikaw masayod, aron ikaw makadungog, nagigugma ka sa Dios. Ug angay kang magpasalamat sa Ginoo tungod kay wala niya tuguti nga ikaw tumpawak ngadto sa kalaglagan nga walay katapusan sa diyang naglunang ka pa sa kasalanan. Gigugma ka pag-ayo sa Dios. Igsuon sabta pag-ayo. Dili man ka unta gusto uluwason sa Ginoo, pero tungod siyang gugma diha kanimo, ipadala niya iyang bugtong anak aron mamatay para kanimo. Ug sa tanan nga mosalig ug mutuo kanila, sila tagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. Karong buntag, ikaw nga nangamati, kung wala pa nimo matugkad ang dakong gugma sa Dios, ang iyang pasaylo, ang iyang gibuhat dito sa krus, ang iyang sakripisyo, ang kapaitan nga iyang giagian, ang kasakitan nga iyang giagian, ang kasakitan, ikaw gibati nimo nga ikaw nahimulag ka tungod sa imong pagkabilanggo diha. Si Jesus, tungod sa atong mga kasalanan, nahimulag siya, nahilayo siya sa iyang fellowship, ngadto sa iyang amahan. Sama kanimo. Dili na ka makahimo sa pagpakigsandurot sa imong pamilya, sa imong anak, sa imong ginikanan. Tungod kay naa ka diha. Kining imuhang silot karon, temporaryo lamang kana. Kanang imong pagka-detain karon, temporaryo lamang kana. Ang posible mga mahitabo kung dili ka maghinulsol sa imong mga kasalanan, magbag-o sa imong kinabuhi ug mosalig sa gibuhat ni Kristo dito sa krus. May tumpawa ka na ngadto sa kailadman sa kalaglagan nga walay katapusan. Ingon sa Juan 3:16,
Kay gigugma sa Dios ang kalibutan, ikaw ug ako. Natungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig ug motuo kaniya, dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Igsoon, buot ba nimo siya nga dawaton? Buot ba nimo siya nga saligan? Ug maghinulsol ka, mangayo kag pasaylo sa Dios, ug moyong ka, Ginoo, bag-uha ko, tagai ko bag-ong kinabuhi nga masinugtanon kanimo. Ug igsoon, kung ikaw maghinulsol, ug mosalig sa buhi nga Dios, ug mosalig ka sa iyang gibuhat dito sa krus, nga siya namatay para pagtabon sa iyong mga sala, aron ikaw mapasiguli, mabalik ka ngadto sa Dios. Kung imo siyang dawaton karon, imo hinulsulan ang imong mga sala, saligan nimo ang iyang gibuhat dito sa krus. Mamaluwas ka igsoon. Makabaton kag kapasayloan, kabag-uhan, bisan tuod kung naa ka gihapon niya magpabilin, pero doon na kay kaluwasan, dunay kalipay, kalinaw, tungkol kay ikaw na hawasan sa silot sa imuhang mga sala. Amen? Maghatag ko kay gayonan nimo aron sa pag-ampo, aron buntag. Sunod lang sa akong pag-ampo, o himuan ang akong pag-ampo, imuha usab nga pag-ampo. Nga muyota. Ginoong Diyos, nagpasalamat ako sa imuhang gugma dinhi kanamo. Tinuod o Ginoo, nahigugma kagayad kanamo, nasabtan namo na, nahibaluan namo na, nadungog namo na. Apan usahay o Diyos, tungod sa among sayop na paghunahuna, pagsabot sa imong gugma kanamo, wala namo ma-appreciate ang imong mga sakripisyo, wala namo ma-appreciate ang imong sakripisyo nga gibuhat diha sa krus, gibiyaan nimo ang langit, o Jesus. Ang akong pag-ampo, Ginoo, nga masabtan namo nga ikaw balaan, matarong, ug walay bisan kinsa nga makaduol kanimo nga makasasala. Salamat kay si Jesus mianhi. O ako, Ginoo, igsoon sunod sa pag-ampo kanako. Ania ako, O Dios, nangayo kanimo pasay. Hinulsulan na ako ang akong mga sala. Pasaylo ako, Ginoo, sa akong mga nahimo, nabuhat, batok kanimo, sa akong isig katao, o sa akong kagalingon. Pasaylo ako, O Diyos. Baguha akong Ginoo. Hugasi ako sa akong mga sala. Huwag akong saligan na ang imong gibuhat dito sa krus. Igo na para mabayaran ang akong mga kalapasan. Ako ning gipangayo diha sa mahal nga pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Igsoon kung nag-ampo ka, uban ka nako aron. Tuohi ng imong pag-ampo gipaminaw sa Ginoo. Ug tuohi nga siya naa na sa imong kinabuhi. Amen. Alang sa tanan nga mga jail guards o sa atong minahal nga jail warden diha sa annex o sa Ray of Hope, may the Lord bless you. May the Lord always give you guidance and wisdom. May the Lord protect all of you sa inyong trabaho diha, nga dili mo takdan o maapektuhan sa COVID-19. I will pray na kanunay ikaw, jail guards, warden, mga opisyalis nga naa diha, may the Lord keep you and protect you. Gikan sa Davao Evangelical Church, we are extending our greetings to all of you. The Lord loves you, the Lord cares for you, and the Lord will bless all of you. Thank you, and good morning.